through the wash, straight to the point. The Doc on an air, radio, nationwide. Straight to the point. At law karon nga Biyernes, mga kasama, pizza 9 na ning bulan sa Mayo 12, 2014. Maybot na good morning sa tulga mga kaisuran, mga suking Tipibinao, Luzon, Visayas, Bumarao. Sa mga kaisuran, doon sa gawa sa Dasuk. Good morning ka ninyo, nabito itong mga nabitor, Pai Yuskin, Mayong Bunta Grinyo, sa mga kaisuran ng mga mag-uuma, mga mag-isda. Oh, good morning, ugusap itong mga negosyante. Sa mga merkado publiko, good morning to mga drivers. Oh, mga jeepney drivers nato, bus drivers tanan nga diin di akaro nag-monitor sa mga nanag-jogging ni mga orasa at kamilong exercise yung buntag mga kasama mayong buntag di akaro. Sandalan sa tibuok kapwersa sa DXIC ay abiligan ng IFM kini sa Rebeli Burong. Makikuban, hibuta alas 8 ibibya din sa atong tulabanon. Abota nga to ang kisutanan mga kasama kalibigitan kini sa bagong sistema. Itong biometric system. Oh, din gipahigayo na ang karon ika di mga kaadlaw karon. Ang pagpahigayon sa voters registration sa botang sa Comelec Lukot Nasud mga kasama. Una itong iskuta. Masalit pa din ito sa mga katilhana sa mga balikada din sa Tulubanon. Straight to the point! Una sa mga uluhan. Straight to the point! Headliners! Draft case, batok ni kanil Presidente o Pampanga Representative Gloria Arroyo di basura sa Ombudsman. Napulis, pwede makasuhan o staffa ingin man makontent o magkabilin pa kini sa hospital. Cedric Lee o Ross ipabali na sa BGMP. Sa mga balita di kayo sa Korpo sa Kapulisan kasamang Joseph Dawing. Apartment, inimatan sa kawatan, biktima, may dahok sa Kapulisan. Sa tambalanan Paul Ilobe. Asawa, gidunggab, sabana, patay. Ika sa Comelec, kasama Jimmer Kabanday. Kapinches may kabutante sa Dakbayan sa Iligan, gilauman na makaparehistro pinagi sa biometric. Sa Barangay Abono, kasama niyo si Chris Kinabato. Sunod-sunod na kasong pagpamatay sa Barangay Empunong di ka-alarma sa katawhana. Pabotaw sa mga to kasasayan ngayon naman ni Jero Marco. Nakibalitan niya sudis mga kasama Zoe and Digaspi pa sa kaso ng tax evasion sa BIR. Radyo mo nationwide. Mga kasama sa mga sabagunod sa tawad na nagkibalitan sa ating mga balita una sa mga balita nasyonal. Ipasura sa ombudsman ang kasong graft. Bato hati kung kanil Presidente o karon Pampanga Representative Valeria Macapagal Arroyo. Sumala pa sa Bugari ni Arroyo na si Atty. Raul Lambino ang kaso ng basura at dunay kalabutan sa kinabansyal na 728 million pesos na fertilizer sa fund scam. Nasayod na si Arroyo sa desisyon sa ombudsman o kilipay niya kini o sa tibok ng inyong pamilya. Madupan ni Lambino na hirahira hindi gawa sa kamatuuran. Naway gihimong kahuian na kanil Presidente o kapolitika lang ang mga kaso ng basura na batok ng tukang Arroyo. Mahimo makasuhan ng staffa o ipakontent sa Cortes Janiclan na Pulis hindi ka sa parehan ng pagpabirin sa ospital bisan pa nga doon na clearance na pwede na siyang ibalik sa iyang detention na facility. Kini ang pamahayag ni Senate Justice Committee Chairman si Rebeco Coco Pimentel na matupad daw sa giila din na pulis sa legal system sa Dasun sa iyang pagpabilin sa kambalanan. Una ng gibutang BPMP spokesman Chief Superintendent Ruben Sudo Singa na bilip po ang pwedeng ibalik sa pulis sa iyang detention facility sa Laguna tungod wa pa rin na bayaran ang utang sa ospital ng Makati nagkatidag kini o dibintay 7,000 pesos. Gibasura sa Taguig City Metropolitan Trial Court ang hangyon ni Cedric Lee o Simeon Zero Ross. Ibilago sila sa National Bureau of Investigation. Sumala pa sa Bugari Navarro nga si Atty. Alma Malunga
nagimando na sa korte ang pagbalhin kang Leo Gava sa Bureau of Jail Management Penology sa siyudad sa Taguig. Manumahan nga si Leo Gava si Bilanggo sa NBI o maghihimaresto sa oras estem samar. Wa pamatiro kung kanon sa ibalhin sila si Leo Gava sa BGMP. Dili pa makapagawa sa o makagawa sa bilangguan ang border conflict nga si Little Gu bisan pa sa mando sa korte nga mahimo na kini makagawa. Sumala pa ni Justice Secretary Laila de Lima. Dili pa mahimo makagawa si Gu sa new deliberation tungod base sa ilang computation wa pa natapos ni Gu ang serbisyo sa ang sentensya. Aray mo rin gimando na ni de Lima sa Office of the Solicitor General at gilayon papagawa sa motion for consideration sa Mountain Lupa Court batok sa desisyon sa hukmanan. Gibarugan sa Malacanang ang imong pag-aresto sa PNP Maritime Group sa 11 ka mga Chinese fishermen sa Half Moon Sea. Kini taliwa sa hangyo sa China nga dihian ang ilang kababayan ug ungana sa Pilipinas ang mga provocative actions. Sumala pa ni Communications Secretary Sani Kuluma, ang gihimo sa PNP na kalapit sila mandato may batuman ang Environmental o Wildlife Conservation na balaod sa Dasod. Mado pa ni Kuluma, kabahong kini sa pagdipinsa sa soberenya sa Pilipinas sa exclusive economic zones. Isiguro karon sa Freedom Panel na ilang gihaguan ang Enhanced Defense Cooperation Agreement kung IDCA sa US aron masiguro nga legal at kasabutan o beneficial sa nasod. Mado pa ni Defense Undersecretary Pio Lorenzo Matino na uyon o anasa balaod ang kada provision sa kasabutan. Sumala pa ni Ambassador Ed Malay, ang Pilipinas ang maghatag o choices kung asa makabili ng mga sundalong Amerikaro. Ipagawas na sa Land Transportation Office o LTO ang unang batch sa mga plakang dunay bagong disenyo sa pagtaon sa mga bagong plakang ipahayag sa ahensya na dini basta-basta matantang binikan sa kadaghan sa mga security features. Madopak ang LTO spokesperson Jason Salvador, dunay 50,000 ka mga bagong plaka ang available alaw sa mga bagong motorsiklo samtang 9,000 ka mga bagong plaka at nakaandam alaw sa mga bagong sakiran na dunay 4 ka ligid. Sa katapusan ka na isa magbalita ang National Gawag sa Paris Pastoral Council for Responsible Voting with PPCRV ang publiko nalikayan ang last-minute registration. Kini human sa mabukas sa Commission Elections ng COMELEC sa mga gusto magparehistro aron makabuto sa umabot na 2016 national elections o inuman sa mga magpakuha o biometrics. Panawagan sa PPCRV chairperson, kinagi ni Henrita de Villa, nagtus publiko na mosayo sa Paymuslan ang Paymuslan ang bakasyon kay Manuel de Villa sa mga butante nga sigurohong adunanay biometrics sa COMELEC. Radyo Nationwide RMN Police. At yung veritas apartment di Limasans, Kawatan. Kasi sa balita Joseph Tower RMN Police. May dangop sa itong korpo sa kapulisan sa Butan sa Police Station 1 o sa 23 anyos nga lalaki. Human matupag kini sila gikawatan sa ilang mga butang. Sulod mismo sa kwarto nga ilang iabangan sa nga apartment. Partikular na din ang dapitas may barangay Santiago ni Trad sa Iligan. Ang biktima matubag sa pangalan o sa ka Kirby Viso E. Parinyo o sa ka Olitao lumulupyo sa SN Apartment sa may Atis Street sa kwarto barangay Santiago ni Trad sa Iligan. Matupag sa biktima nga sa mga alas 4.00 antak na sa iyong kapuntagon kagahapon. Ilang matupang nabantayan nga nasudlan sila sa kawatan kinsahan tuturong kununa wala pa kininilan na ila. Posible matupang nga dito kinimiagi sa luyong abahin sa ilang kusina o giablihan ng lock sa pultahan sa ilang kwarto nga giabangan o gikuha matupa sa kawatan ng ilang usaka laptop, usaka cellphone Samsung Galaxy Win ang brand, usaka cellphone nga MyPhone nga matupa. Mukabat nga to sa 60 kalibog kapisos kapin kung kulang ang tanan. Huwag tungod sa mga kentang, huwag mo pang biktima sa itong kwerpo sa kapulisan. Aron matapakin yung matala sa ilang abotan o garoon usap silang matapangan. Kwerpo sa kapulisan sa abotan sa Police Station 1, nagbuhat na matapaglakang kalabot sa mga kahintang.
kasama mo sa Police Station 1, Joseph Dawi, Tatak, RMN. RMN Police! Santaga sa Tambalana, doon ay asawa, didunggap sa iyang kagalingong bana, huwag swerte, patay. Kaya asas pala ka, Paul Elorde. DDDXIC RMN Report. Pat ang usa ka asawa human kini gidunggab sa iyan kaugalingong bana. Ang biktima na ila sa ngalan nga usa ka Teresita Colanse Benes, 44 anyos, og mulupyo sa Purok Uno dinkilaan sa kop sa lungsod sa Mantikaw, lalawigan sa Misamis Oriental. Alas 6 ka pinung kulang ang takna kagahapon sa buntag, natabo ang nasangpit nga pagpanunggab sa ang bana nga ila sa ngalan nga usa ka Pascual Benes, 49 anyos. Sumapa sa mahayag sa Kapgo nga atong ginabi karon buntaga diri sa City Hospital nga nagbantay sa Kapgo sa mga bana nga sobrang kaya sinuso ang nga hinungdan sa maasoy nga pagpanunggab din na kanito nakalabang gabi pa na naglalis kining biktima o nga kiniyang banang Kapgo o nisangkot nga ito sa pagpanunggab kung hapon sa buntag. Pero human magdunggaban sa iyang bana ang asawa nag-uunay usab pagdunggab sa ang kaugalingon si Pascual. May pagkaiusab sa iyahang pusong nga bahin o sa iyahang lusong-lusong ginamit ang usag kamahait nga kutsilyo. Ang nakakaroon si Pascual diya sa Don Gregorio Tulliots Memorial Hospital sa itong paghinabi sa nga sumapa. Kupras lang ang dumundan sa iyahang panaglalis. Kaya ito makalabang gabi o kagahapon sa buntag giungkat pa sa iyahang asawa ang iyahang panaglalis o nga doon na siya gibutan nga kutsilyo matupa diya sa iyahang banggira o gikuha kini sa iyang asawa, gitampok sa iyang kutukuto o giaiha kining giinog o gitampok usab nagto sa bunghan sa iyang asawa na mo inundan sa hinabaling kamatayon ni ini. Hinasulan pag-ayo sa iyang bana ang nasangpit nga panghitabo. Kasama mo sa City Hospital, Pulo Fitabak, Alman. Nationwide. Peritas ko balik mga kasama kapin 10,000 ka mga butanti gila ang mga magkaparistro pinagi sa biometric kasama sa balita gender kamanday DDDXIC RMN Report. Pagpapagpas sa kapinjis mo, kabitante din si Takwin sa Iligan ang gilauman sa commissional election ng makapalista binagi sa biometric system. Kino may ginipiyag ni City Comelec Registrar at o ni Annalisa Barredo. Subay silang talaan dito sa sinubuatan sa Comelec. Apan sumala pa ni Barredo kung sa kinatibukan at binapay kapin 50,000 ka mga Iligano na kinala makapalista sa biometric. Tungod na suta, lari may bikir ang ilang pagpalista kanya ito. Ila binagi ng tagsatag sa kamang thumb marking. Tungod nini, lawaga ni Barredo ang tanang Iligano sa pag-verify sa mga pangalan nito sa buatan ang sa pagsigurong angayan pa sila o dili sa ipatimang biometric system. Kasama mo sa Commissional Election, Junay Kabanday, Tatak, RNN. Oras na kala 6:36 sa buntag, diriga oras pa kasama gabi sa pabigwan sa Bonox, daming lamang. O gusab sa dinig premium district ng Latitude Hag Pirits, Federated Laban sa Brewery Fatigue. Sunod-sunod nga kaso na pagpumatay sa Barangay Abono, ikabalaka sa Katauhan. Kasus balita, Jesus Christ, kinabato. DDDXIC RMN Report. Alarma sa katawan sa Barangay Abono ang sunod-sunod ay nga nangitabing pagpumatay sa mga farmers sa lugar at sa boundaries sa Taguan, Ilano del Norte. Tunod ini ni Mugilayo Naglaka ang konsul sa Barangay Abono pinaigi sa pagpahigay ng peace dialogue kaya adlawan dito sa mga lugar. Sa pagkirabi sa radyo mo nationwide, nato ni Kapitan Josephine Maglasang, matipan na nabalakan na sila sa sunod-sunod magkakahitabong krimen sa ilang lugar. Laungan sa nasabing kapisa at dialogue, karon ang presensya sa kasundalwa o kapulisana karon matukiyon ang problema nila karon na isang seguridad sa ilang barangay. Tasan mo sa Barangay Abuno, Jessica Reyes Kinabato, Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. Okay, balita sa atong kasaysayan ngayon, na first balita, Jade Ombarco. Kasaysayan, Kahu-Kahu! Mga kasama, Mayo 9 karon, Biyernes na usab. Atong paklir na usab, ang atong kasaysayan karong adlaw, May 9, 1877. Usa ka magnitude nga 8.8 nilinog ang minapak sa kabaybayunan sa Peru. Una sa mipatay kini og 2,541 katao nakita dito sa Hawaii ug Japan. Samtang May 9, 1994. Si Nelson Mandela gipili isip unang black president sa South Africa. Sa Philippine history, May 9, 1875, nataw si Gregoria de Jesus, ang asawa ni Andres Bonifacio. Samtang sa music history karong adlaw, May 9, nataw ang musician
na si Billy Joel niya atong 1949. Si William Martin Billy Joel, usa ka American pianist, singer-songwriter o composer. Siya ay kaunong na best-selling recording artist o ikatulong na best-selling solo artist sa United States. Siya usab ng pasikat sa kantan Uptown Girl. Kasama mo sa kasaysayan ngayon. Gino Marco Tatak, RMN. Labdang sa toong kabalitaan subis mga kasama, Zoran Legaspi, di masakan o kasong tax evasion sa BIR. Kasi sa Freeport Grosses J. RNN News Entertainment. Good morning, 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 morning. Sa mga kasama rin sa kita sa subis balita. Kung po kami dito sa kami kasong tax evasion sa Bureau of Internal Review, ang ato, Director ni si Zoran Legaspi, balita ni Gaya Commissioner Kim Nares, mula diniklara o sakto ni Legaspi ng income tax return sa income ni niya to industry 10 o 2012 niya sa 4.45 billion pesos ang hinukod ni Bulls sa PIR niya to ni Legaspi na wala na bayran hinup niya ni Nares kaya itong 2010 niya sa 9.63 million pesos ang kinikam ni Legaspi at ang diniklara ni sa iyang NPR na alamang sa 6.73 million pesos lamang. Well, ang isang ako ng balita at isang arami talaga kini si Gorgeous Jay the Pop RMN. Mga kasama mo tinanong ko sa itong garo sa mga balita sa alas 5 sa Golden ng Balita ng National at pinabasa sa Ragunang Bilas ng Bandang Karo. Bawa unang nabati din sa DXIC ay nabiligan ng IFM. At ipalik ka na mga ulohan. Straight to the point. Headliners. Blackface batok ang ikanong presidente ng Pampanga Representative Gregory Arroyo gibasura sa Ombudsman. Na polis pwede makasuhan sa staffa, human makontent o makabili pa kini sa hospital. Secretary of Gras ipabalhin na sa BGMP. Ika sa korpo sa kapulisan ang pagpigilimasa sa kawatan. Katambalanan asawa gibindar sa kabulingong bana patay. Ika sa komune kapin na jismil kamagabutante gila o mga makaparistro pinagi sa biometric. Gasus Barangay Abono, sunod-sunod nga kasong pagpumatay sa Barangay Abono, ikabaraka sa katauhan. Bati sa dati ng ngayon ang kasaysayan ngayon, umali Joe De Barco. O kapin balita subi, Zoe Legaspi, ipasakado kasong tax evasion sa BIR. Sa ato ang kisbitan ng Ministro Manon. Straight to the point. Kapanan ng mga kasama din sa ato tulungan nun, kini ika-lima kaadlaw karon no? Ang pagpahigayon sa registration sa mga buot pagparehistro kanto sa komunik. Labi na itong napakyas na itong mga nakalabay ng mga tuig, itong mayaging tuig na registration. O niya, doon naman ko ipatasan sa mga Pinoy, kaya nabasa apiki na kayo madlaw ang grabe o gandasok mga kasama diyan sa komunik. So, pinagin nini kita din sa Tulibanon sa Straight to the Point, aming kamot yung sabi na ato ng hatagan o pagtagad sa makarang adlaw, ikaliba nga adlaw, o atong ipabawag yun o ipaabot ang mga mensahe nga doon sa atong mga kaigsuunan. Bisan itong na-register na pero di mo sigurado kung ano ba rin, biometric na kini.
kinahanglan na inuhan na Karehon dito sa kumilik e base sa mabot ag eleksyon. Matingala mo nawa ng inuhan na lang. Straight to the point! Dahilan gininyong adlaw o oras o panahon ang pagbisita sa buhatan sa Comelec. Ano na sila mamutang pero doon na ninyo ang doon sa Iligan City National High School o Linda lang ninyo Iligan City Central School. So, ang Comelec mga kasama kaman masunod ito. Ilang opisina rito sa may kuan. Diyan sa may Aguinaldo Street doon na itong ato ang merkado doon sa Central Market. So, ang kining pagpahigayon ko ron sa sistema, kining biometric system, ganyan naming mandatory biometric system. Kining nakahaang tubag, o maimunta solusyon, aron malimpiyuhan na ang pangalan, ang mga pangalan na anaana rehistro sa Comelec. Straight to the point! Sa kanyanto, bisan taon-taon na mga wanas kalimutan, mga mataw na, matingala kita na nakamutar niya po. Straight to the point! Kinikha mo ay solusyon mga kasama. Kami mga namina niya karoon ang sa inyong ikatampo o mga huna-huna alaw naming atong giskuta. Sige ng bayan, tubag na ba nga malimpiyuhan ang mga pangalan sa restabing butante pinaagi sa babatuman sa mandatory biometric system alang sa 2016 presidential election? Straight to the point! Ano ang nakahiskot na kanilang panahon na? O taas-taas ng panahon gihatag, gihatag sa Comelec. Kaya hangtod pa ngayon 2015. Oh, di kan natuloy na isang tip na 2015. Pero dili kalikayan, kita sa maghinao na dili na ito mga ultima oras ito na mag-ibitaw dool na sa akuan. Last day na lang sa registration. Mosa idaso, akuan, manakad rin yung subihan kay dagang mga reklamo. No? Karon taas-taas ng mga panahon ihatag sa Comelec alam ka natin mga Pilipino mga bubutar sa mabot na sab na eleksyon umiya kita manghinaot o dili ni maoy may muna to tubag baghagyan po gini o solusyon araw malikayan katundin nyo nila mga double registration o double registrants o na sulba na baga kini itong uban na panahon sa eleksyon. Manaka dito sa Lanao del Sur, kadito mamutar. Straight to the point! Muna usahay na binikan kay nahilo siguro sa pinito na itunol yung tao na uban, mga angin ang kinabuhin. Straight to the point! So kini na itong disputan ka rin mga kasama uban pa nga inyong may katampo may kalambigitan naming nagpadayo na na registration sa buot tanaman ni kita tanan giawhag alaw nini at ilang taon magtinood dog wababawa ang ito ang pangalan nga ito kung naapil ba kita nini kay kiningingon nga mandatory biometric system kasi diwa pa malaki dito ang ito mga pangalan. Straight to the point! Ano ito mamahaya, pinalik ako kasi ito ni Annalisa Barido nagtuong pinagis na batuman sa biometric system malimpiyuhan na ay mga pangalan sa butante sa maabot na 2016 national election. Kapitan ni Nefredo News sa Palao, nagtuog pinagis mandatory biometric system dakong tabang kini araw malimpiyuhan ang pangalan sa mga butante. Kung si Hal Saribay nagtuog makampot na ang limpyo o malinawang ng election pinagis sa gibatuman ang mandatory biometric system. Kapitan Josephine Maglasang sa Barangay Abuno dakong uyon na mapatuman ang mandatory biometric system alang sa 2016 election. Konsehal Abragan dili kumbinsido sa gibatuman mandatory biometric system sa Comelec. Kapitan Renato Anso sa Barangay Buroon na minado pinaagi sa batuman sa mandatory system o mandatory biometric system dakong taban sa mga butante din sa Dakbayan sa Iligan. Straight to the point! Pero gaman pa mga kasama atong hisera din sa ato ag tulumanon sa straight to the point o sa ibihang mga reaksyon
pwede ka mo muhatag sa inyong mga tampo, mga kasama din sa atong tulumanon. O alas ato mga kaigsuunan, kalit og ulan ni kagahapon, ibunok ang ulan mga kasama, kung gikan pa sa init kayo. Kinahanglan tag panlaban ini mo kontra mo batok sa unsa man mutakbo sa dilawa sama sa Sipon, Ubo o Gahilana. Kinahanglan maniguro pa mga kasama. No, ang tubag din ang tanan, Genetox Placeba Capsule. Ang Genetox Placeba Capsule o saka natural detoxify tigwag tayo sa mga toksin sa lawas. O saka natural rubber tigwag tayo sa mga baratial puros and intense ngayon paligod sa mga vital organs. Genetox Placeba Capsule ang pinakakusin. Straight to the point! Oras sa pack alas 6:42 na sa buntag. Amen! Mensahe alam sa maayong panglawas. Ako si Osmundo Saraos, Vegetables and Spices Retailer sa Kubon Market, taga Barangay 36, Yakapin Extension, Cagayan de Oro City. 3 years kapin, nag-antos ko sa sakit na arthritis, sinda, ulcer, gili regular na pagpangiyo o pagpagawa sa hugaw. Pagkahibalo na ko sa Genetox Plus, nagtumar ko 3 times a day. Wala lang simana na ayaw ang akong mga balatian. Genetox Plus Herbal Capsule, ang pinagkakusog! Mapalit sa Rose Pharmacy, FK Pharmacy, AGR Pharmacy, Light Meds Pharmacy, Lois Pharmacy, ug sa ubang mga butika. Atil na sa on-air millionaire promo sa San Miguel Beer. Balit lang ug pagdigom sa unom ka 2014 mark nga tansan sa bisan unsa ining musunod: Gold Eagle Beer, San Miguelite, Red Horse Beer, San Miguel Pale Pilsen, o San Miguel Flavored Beer. Isugit kini sa usa ka puti nga legal size nga sobre. Isuwat ang personal details sa gawas sa sobre ug ipada sa mga sibihan sa RN ug IFM sa Tibok Nasun. Pwedeng makadaog sa 20,000 pesos sa sinimanang pagbula ug 1,000,000 ka pesos sa grand draw. Basahan mga posters para sa detalye. Review HFDA-CFRR permit number 0207 series of 2014. Ang promo sugdan sa Mayo 5 hangtod Agosto 2, 2014. Drink responsibly. Atin na sa Bear powdered milk drink, choco, busog busog, adult plus, and sterilized. Ako na na ay kagaling ng makadaog. Pero kung lang inyong paliton, big caps, 600 grams, pataas, mahimok na mong makadaog kung sa kabit yan. Hangtod 20 ang mahimong milyonaryo. Para maka-appeal, i-appeal ang pack sa usa ka white middle size envelope, kauban ang mga papel nga na ay name, age, address, contact number, ug pirma. Isulat sa likod sa envelope kung unsa ang kauban nga pack. O ang promo title, Bear Brand, mega milyonaryo, nakawag pa premyo 2. Ihulog ang entry sa mga drop boxes sa mga ka-appeal na supermarkets, RNN radio stations, ug Ace Promotions offices sa Tibuok Nasud. Magpadaghan na premyo ang mahimong madaog! Paspas! Apil na! Sa Nestle, see posters for more details. These participating products are not breast milk substitutes. Promo runs from April 1 to May 31. Per DOH FDA CFRR permit number 0532 series of The use of Rejoice Rich Shampoo and Rich Conditioner System tested versus salon treatment. Oh, gusto mo ba ng Samsung Galaxy Mega 5.8 cellphone? Aba, syempre! Eh, 50,000 in cash. Oo naman! Eh, Yamaha FZ16 motorcycle. Astig yun, pare! Eh, ng Chevrolet Camaro V6? Dream car ko yun, pare! Eh, di uminom ka na ng Cobra Energy Drink? Ha? Huh? Join the Cobra Show Win or Big Win promo for a chance to any of these awesome prizes. To join the Cobra Big Win raffle, put in an envelope of a piece of paper with your name, address, contact number, birth date, and signature. Include 3 Cobra labels or 5 specially marked rounds and drop in participating Mercury Drug or LBC branches. Next monthly draw is on May 26, 2014. Visit Cobra Philippines on Facebook for more details. Promo sent until June 15, 2014. Per DOH, FDA, CFRR, permit number 0061, series of 2014.
Daghan ang nakadayeg sa bago pamaagi nga pagserbisyo sa ENR Hospital. Matod pa sa nakapa-admit na, giatiman gyud sila sa mga maabi-abihon o maatimanunon nga mga nurse sa hospital. Sunod lamang sa 5 ka minuto sukad pag-abot, gitagaan sila og pagtagad og dili na dayon pangayuan og deposito. Ang ilang mga nurses maayo mag-atiman og matinud-anon sa ilang trabaho. Dili ka na patagdon og ang mananambal muhatag dayon sa sibo nga tambal para sa imong gibati. Ang ilang mga kwarto limpyo kaayo og atimado gayud mo trabaho ang ilang mga orderly. Bugnaw usab ang hangin gikan sa dagat ug ang hospital gipalibutan og daghang kahoy. Ang ENR Hospital nag-implement na karon sa all case weight sa PhilHealth. Din ang nagkarilain nga mga sakit dunay weight nga gipagamit ang PhilHealth. Ang uban gani nakauli nga walay dugang bayronon nga excess tungod sa benepisyo nga nadugang sa ilang blue card membership. Sa sunod ninyo nga magkinahanglan sa serbisyo sa mga hospital, tagai pagtagad kining serbisyo sa ENR Hospital. Libre usab ang diabetic screening o paghiling sa inyong blood sugar o blood pressure aron may bawaan kung diabetic ka ba o dili o tag-as ba ang imong pressure sa dugo. Adto lang sa ENR Hospital matag ikatulo ka Miyerkules matag bulan. Alas 6, taman alas 7 sa buntag. Ayaw kagool nga magutman. Kaya ang hospital mo'y mabuhat o pabaagi nga dili ka magutman human kuhag sample sa imong dugo. Ayaw usab kalimti ang newborn screening o breastfeeding lecture matag ikaduha nga Miyerkules matag bulan. Alas 2 hangtod alas 3 sa hapon sa ENR Hospital. Ang newborn screening para sa mga batang bag-ong na tao aron nga kalikayan nila ang mga sakit nga pwede makoreksyonan sa mga bag-ong na tao aron dili madala sa ilang pagtubo. Charmy Ann Aero City Bajon, HR Manager, Administrative Assistant CHCP Marketing Manager sa ENR Hospital. Dagan salamat. Hey girls, Julia Montez here. Want to say no to pimples? After washing with soap, use Eskinol Deep Cleanser. Best in removing pimple causing dirt. With micro cleanse antibacterial formula, na kayang tanggalin ang deep sea kabit. No to pimples? Yes to fun! Eskinol! Based on clinical tests, recommended use versus soap alone due to dirt, excess oil, dead skin cells, regular use. Hello, Kiban! Sige mo nakagamit ang babae mo hukon. Arrested lang ka ni Magulyat. Ipanigbas na gini mintras hait pa. Kaya ba na gini mabae nung mahabol na? My leg, will you marry me? Punta na daw sila. Maluoy ka. Siguhan ka naman, Noy. Lululante ka. Lulubitaw. Apan mo ni Lulu nga romantiko. Lulu! Romantiko! Mga bata, manong o manong, ate o kuya, Lulu o Lulu, paminawa ninyo, panunay, kinin sigilanon. Sa akong Lulu, walamihan ka guwapo! Macho! Romantiko! O guwatsinanggo! Uy, apo ko! Ayaw ng guwatsinanggo! So, Lulu! Ako'y anang salong! Lulu ko! Romantiko, apo! Romantiko! Okay! Go! Mga higala! Kini ang inyong lolo, mudapit ka ninyo sa pagpamati ni akong sugilanon. Lolo ko? Romantiko! Salat mo, Ate Bebe Omega Flores! Direksyon ni Miss Miraluna Tumulak, inyong mabati, ginhi lamang sa RMN. Hello mga kasama! Kaning mga artista sa RMN na makig-friends ninyo, umahimot na mo ka nga pinaagi sa Facebook. I-like ang mga official fanpage RMN-Drama Production Center. Aron inyong mapaabot ka na mo ang inyong mga comments and suggestions. Magpaabot ninyo nyo ha! Usbon ko, like us on Facebook RMN-Drama Production Center. Daghang salamat! Wa nga, Gulyat. Buwa kay statay na pindi sa may aging eleksyon. Pirtin na kahilak. Ha? Ano nga lang yung may ilak, man? Wa man siya magkabutari, ha? Tabla ra ba unta? DDDXIC Attack RMN
straight to the point. Rabil Emboro, straight to the point. Okay, sa ako gipagparaan din sa paraguban na kasama sa ating tulubaron. Straight to the point! Ubang na ba na malimpiyuhan ang napangalan sa restabing butante pinagi sa Batuman sa mandatory biometric system alang sa 2016 presidential election. Straight to the point! Mabutang mga pamahayag na sa mga hingtungan mga kasama. O ganito ka, congratulations. Ngadto kang Imelda P. Buok. Imelda P. Buok, taga Purok 6 Alegria, Lubusayna, Misamis Occidental. Og mauna nga ito ang lucky winner sa Bedan Miga Millionaire Raffle Premier 2 sa week number 4. Nakadaog ka og 1,500 pesos. Apil na, basin na ikaw na sila, mudaog na lucky winner. Sa ito mga sunod na lucky winner, no? Ito mga kaisunang nabuhi pala sa ito mga entry. Padana ang inyong entry din sa busibihan kami at nata sa week number 5. Lagawa, duga pa mga sa mga detalye, lagawa mga posters mga kasama o ang premium ng sugod at yung abil uno matapos mga 31. Per DHFD, SCFA, permit number 05-3207-2013. Yan, napatala ang promo ng mga kasama. Ang ito ang San Miguel Beer on a Millionaire, no? Sa ato mga kaigsuunan, padaan mo sa inyong mga entry, katong puti nga sobre legal size mga kasama ang inyong pwedeng kuano, pwedeng inyong ipadaan din. No, kinahanglan nga suwatan sa gawa sa envelope. Kini mo sunod yung mga detalye diha sa gawa sa sobre, no? Ang promo title, San Miguel Beer on a Millionaire. Kompleto ng ngalan, edad, address, contact number o imuhang perma. O niya, sa sulod sa envelope mga kasama, kato sa subre, unong ka crown sa bisan unsang combination. No? Ninimusunod yung mga proof of purchase, San Miguel Pilpilsin, sa Red Horse Beer, San Miguel Zero, sa Visa Nigra, San Miguel Super Dry, San Miguel Light, San Miguel Fever Beer, San Miguel Premium o Gold Eagle Beer. Ipadala din sa itong sibihan ang inyong mga entries o bukas ni alas sa mga dalaki babae na kita 18 anyos pataas. O kinahanglan nga ang naka-handwritten lang ng mga entry at ang pagkadawato, no? Sa kuan, sa mga padaan ninyong mga entry. O bisan unsa nga size sa envelope. Okay, bisan unsa ni basta inyuhang ipadaadin ni ma kuan man long or short size envelope pwede atong dawaton ng kasama. So, ipadaadin sa tusibihan kayo doon ay 20,000 pesos. Nagpaabot yung mga ganti alas sa matagmoong pagbula matagsimana. 1 million pesos usab ang mapaabot na to alang sa grand draw mga kasama. Mosulod na tumabalita ika sa Kauluhan Pabuta o kasama tumabalita ang lokal. Balita sa second portion din sa Adult Tulibaron. Straight to the point! Oras na kak alas 7:01 na sa munta. Tata RMN! Ito ang DXIC 711 sa Iligan Numero 1. Tatak RMN. Kaimo ang number one! O ano? Bayad na kayo? Siyempre! BZXL 558. Naasahang serbisyo publiko para sa masang Pilipino. Ito ang BZXL 558! Tatak RMN! Narito na ang numero unong pagbabalita sa radyo na araw-araw. Pinakikinggan sa Luzon, Visayas at Mindanao. KBP Golden Best News Program. Mula sa Head News Center ng pinakamaraming himpilan at number one na radio network ng bayan, RNN. Ito ang numero uno. RNN News Nationwide. RNN News Nationwide.
Kasama ang KBP Golden Dove Best Newscaster, Gweng de la Peña, at ang maaasahang broadcaster, Bobby Oberas. RMN News Nationwide. RMN News Nationwide. Ngayong umaga sa RMN News Nationwide. Ang gobyerno nanindigang itutuloy ang kaso laban sa 11 Chinese fisherman na nahuling ilegal na nangingisda sa teritoryo ng Pilipinas. The action taken by the Philippine National Police in apprehending a foreign fishing vessel is in accordance with its duty to enforce environmental protection and wildlife conservation laws. Mga telecommunications, inutusan ng NTC na mag-refund na mayroon sa 6 na bilyong piso sa mga cellphone subscriber. Malacanang tiklop sa pag-absuelto ng ombudsman kay dating Pangulong Gloria Arroyo sa kasong graft na ugnay sa fertilizer fund scam. Senator Miriam Santiago, tiwala ang constitutional ang nilagdang Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas at Amerika. Balitang negosyo, pinakamalaking international auto trade show gagawin sa Pilipinas. Ito sa iba yung dagat, 8 sundalo patay sa panibagong insidente ng pananambang sa Afghan border. RMN News, a nationwide abot sa bawat Pilipinas. Bansa-bansa, RMN News. Buenos días, Pilipinas, umaga ng Biyernes na ngayon, Mayo 9, 2014. Ito ang numero unong RMN News Nationwide. Ako si Weng de la Peña. Mabuhay, Pilipinas. Ako si Buddy Oberas. Live po tayo sa DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXCC 621 RMN Davao, sa DYRI 774 RMN Iloilo, at sa DYVR 657 RMN Rojas. Live international via Ustream. Search for RMN Manila.